Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, maayong hapon diha ninyo mga idol. Kining akong problema, kabahin kini sa akong damgo. Og naghatag yun ning problema sa among pamuyo sa akong bana. Palihog, itago na lang ko sa pangalang Emmy. Og mao kini ang akong naproblemahan karon. Kaihiwan man kayo ko eh. Husto, magpasalipod ko ining labong nga tanglad. Dili kay walay makakita na ako. Mupesto na ko. Nahuman ako pangi. Huy, kanahan. Pang, nga nagod ka? Unsay gano? Kita kasi mo ihi oh. Ha? Damgo man to na ako, Pang. Damgo si mo kagaral. Dari kasig daan na nagihi. Hala. Tuod. Perting basa sa higdaanan. Ug basa kayo akong likod. Animal. Nautsa naman ka mang uy. Mura ka namang dibalik pagkabata. Pataka ang nagkapangihi. Wala man to na ako tuyo, Apang ba? Nagdamgo ko nga nangihi ko, Pang. Amput na lang. Permihan niya ni ha? Sorry, Pang. Kuya Totoy og Lola Hubag. Alang nako, damgo lang to siya. Kana bang natulog ko kay syempre, nabaday damgo nga nagmata, diba? Maong matingala na lang yun ko kay sakalit, mahapakan ko sa kumbana kay lagi. Nakaihik ko sa among higdaanan og dili ra ni kaisa na hitabo mga idol. Halos kadag gabi eh. Kaisog sa mga ilo. Ilahog ko kikukot. Kusgan ko pang akong pagdagan. Doon sila na ako. Tabang! Tabang! Kayon kay ko. Dinagin ako papungan. Kay ko. Oh, Litsi. Hoy, Imi. Imi. Nagihi na po ka ba? Hoy. Pang. Unsa, bigo na sa kang damgo? Ha? Kay nagdamgo man bitaw ko, Pang. Gigukod ko sa mga iro, Pang. Mautong nakaihi ko. Nautsa na ba ni? Magsige na matagkatugaw anang style ni mo? Ang sot na ni kayo at higdaanan ba? Sorry kayo, Pang. Sorry si mong mata. Kuya Totoy og Lola Hubag. Ambot na lang yun, basta lisod i-explain. Pero damgo ra yun nang makaihi ko sa akong damgo. Bisan asa nalagi, usahay makakita kong poste, mangihi ko. Pero kung damgo siya, nganong ang pagpangihi, tinuod man. Hay, ambot na lang mga idol. Katuog dagi mo. Diha ka oh, kay diripod ko. Kalain sa ni mo, Pang, uy. Ugot sa may gusto ni mo ha, magtapad ta. Ano magsige ko kabasa sa mo ihi. Wala ko man ituyo, aba. Kay gituyo o wala, di yun na maayo imi. Pagpa-check up uy. Unsaon na lang kutuwa ta sa laing balay. Unya maginana ka. Ihian ni mo ilang kutson. Di ba uwaw kayo? Lupig pa di may bata. Pang. Kuya Totoy og Lola Hubag. Mangayo ko sa inyohang tambag. Kabahining akong suliran. Unsabay maayo kong buhaton ini. O nganong magsiki man kog damgo nga nakaihi ko. Unsa may buot ipasabot ini. Palihog, tabangi ko ninyo. Magulat, Emmy. Maing hapon sa tuang letter sender, maing hapon. Maadjong hapon po nimo din Kuya Totoy ug nimo po my loves. Hi, Benga. Nahala aritang Inday Eme.
Wa mi kabalo ni Lola unsay scientific explanation ani, pero sa kuang namatikdan lang murag grabe ang imong kakapoy. Kay once bitaw nga kapoy kayo ang lawas sa tawla, sa ako lang la, murag grabe imong damgo ba. Relax kay imong lawas, nalipay imong lawas nga nakatulog ka. Ngunang bisag unsa na lang masudlan sa imong damgo. O na takabalo kay syempre ay imong trabaho sa tibok adlaw, bantay mga bata. O na ba kay negosyo kay si kaso dia, o na ba kay ginalakaw kad adlaw. Kapoy ba na pareha ba mo sa imong bana? Di ba la? Mauman, basin tungod sa kakapoy day. Pero kung dili na mo hinungdan day, dili po kakapoy, karang tama-tama lang, pwede po siguro nga magpa-check up ka. Nga isulti ni mo sa doktor nga, ano manidok, uy, sige naman kung ko nga, makaihi ko, nya tinuod ko, nakaihi ko. Basig na explanation ana si Doc. Ay mo lang ha, kung pwede ba ka magsuot og napkin, or panty liner, or di ba ka, diaper, o para kuan lang, safe lang ang imuhang kanang pagpangihi diya ba? Para pumangihi magaling ka, tuloy-tuloy. Lain po tong uban la kay matugaw gyud ang imuhang bana, especially kung magdamgo nya kalitrag ko ano, limungawan, hapakon ang bana, muntol, mamatid, kana mo ikuyaw kayo. Ani na lang day, kung magpadayon yun ng inana imong sitwasyon, ikaw po, mulikay na lang po ka sa imong bana. Sakto po siguro to nga, dili na lang mo magtapad og higda. Although, same kwarto mo, pero diri ka dito siya. Kunya, ikaw, dili ka mo higda og ka ng mga kutson, kay manimaho, man ginang baklag day. Arira siguro ka sa kanang namay banig nga mga plastic gani. Or katong isa-suggest ni Kuya Totoy, kung ganahan ka atong mga magdiaper ka, na may adult diaper, although gasto po kayo na kay mahal-mahal sad na. Yes, sige lang, sabot-sabot lang. O, paminaw ni mo nga nagsigi na lang na, o, pwede mo ka matug sa sala. Try daw. Salamat sa imong pagpaminaw, letter sender, ingon man pagsalig ni nga itong programa. Ay kalimot ka bisyo, like, share, follow sa itong social media accounts. Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao, o Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.